Wala na duha ka adlaw bagong tuig na. Kumusta ho nato ang mga namaligya ug mga pabuto diha sa South Road Properties? Pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem, kumusta diha? Yes, lang ni mga orasa, ubay-ubay na ginandagsa sa mga mamalitay dinhi sa Cebu South Coastal Road sa habig sa Dakbayan sa Subo. Di nahimutang ang mga mamaligyaay og pabuto kon firecracker zone. Gani dinhi sa tong likod karon, ubay-ubay na niya ang mga nituyo niining mga nangita og unsay pwede nila mahimong mga pabuto nga gamiton unya sa New Year. Gani sa sa tuaw niyang Ma'am Charlotte, ganiha busy kay ka gani nagkasingot gyud og pagmamaligya din ni kumusta naman ubay-ubay na bagid ato ang halin. Bintahan na jud karon kaysa sa una nga kanang walay halin karon na jud tayong halin kay kaluy-an. Gani pod alano kaganina ato ni nahinabi pod ang usa sa mga nakapalit na dinhi ubay-ubay gyud niyang palit kay matud pa man every year bisan pa magkatong pag-pandemic og gatong pag last year nga audit naningkamot gyud sila nga makapalit og pabuto. Sir, ngano yun gani ta mo palit og pabuto, sir? Of course, understandable naman no nga pampaiwas sa malas no, and it's gonna be kuan ba kanang we're used to be kanang magpabuto jud ta every new year. Gani nakagasog gyud tag 7,000 pero alang usab lan mga pero atong giklaro ni no sir no nga mga dili ni bawal katulad ning mga gilatid sa balaod nga mamahimo natong maga. Yes, precisely kaning gibaligya diri these are the firecrackers nga legal gyud kay og illegal siya dakponon man gud siya. So, yes, gani ni gasto sila og 7,000 alang lang gyud niining ilahang pabuto nga gamiton ug mao niya sa pagsugat nila sa bag-ong tuig. And then lan alang usab sa tuang mga mamalitay dig pabuto na usab sa dili kundi sila ka-afford kining mga pabuto nato, mamahimo usab sila nga makapalit din ini ubang mga sauce nga namaligya usab og mga turotot kay alang magid pod usab sa mga pagsaba. So gani nakapalit na talan niining tag 25 pesos ni pwede sad ka makahangyo labi na kung dinaghan alang sa mga bata. So mamahimo sad ka magkasaba-saba sa imong mga sakyanan aron pampaiwas sa mga di malas o kun para pangpatawag pa pod og swerte alang sa tuig 2023. So Happy New Year mga kapusog, Happy New Year sab kanimo lan. Okay, Fem, Happy New Year nimo. Daghang salamat.